Hayan, mas mapasayo na unya ang paglabang sa mga taga-Islas Panganan ngadto sa Islas Olango kung hingpit na unyang mapabarog ang 2.8 kilometers nga boardwalk. Niadtong Pebrero 5 gihimo ang groundbreaking ceremony sa nasing boardwalk nga magdugtong sa Panganan Island ngadto sa Sitio Suba sa Barangay Sabang, Olango Island. Gikuha ang 50 milyones pesos sa Congressional Fund sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan alang sa Phase 1 sa nasing boardwalk nga naglakip sa 2023 General Appropriations Act. Samtang laing 63 million pesos alang sa Phase 2 nga nagsukip na usab sa 2024 General Appropriations Act aron makumplito na ang mga proyekto. Matag higayon nga motaob ang dagat, maglisod ang taga-Islas Panganan, ilabi na ang may estudyante sa paglabang ngadto sa Islas Olango. Di nahimutang ang ilang tunghaan. Mas dali na usab unya ang access sa mga lokal ug langyang turista sa parehong Olango ug Panganan Islands. Hinuon, aron malikayan ang polusyon o posibleng disturbo sa mga hayop sa dapit, ilabi na kay duol kini sa bird sanctuary. Mga bisikleta lang, hikers ug joggers ang tugutan nga makaagi sa dapit.